couple new shops just opened up. We replaced the ones that recently shut. Summer's over, the leaves are changing. Friday night lights, football season. Looks like Tammy's getting hitched again. It's only been 1 month since she broke up with old what's his name. Living in a small town just south of the main route. We got one way in, one way out. A few stop signs and a roundabout in a small town. Mas midaghan pa karon ang pagpunsisok sa mga tinunan kolehiyo nga sentro ang pagpangayo sa educational assistance gikan sa pagamhanang lokal sa Lantapan. Sanglit ito no lang kini atol sa hatod serbisyo sa barangay. Sa napay gayong hatod serbisyo sa barangay Bugkaon na nahimong highlights ang educational assistance kayang uban niini wala pay alas 7 sa buntag diha na nakalinya aron makauna sa gitunol nga programa. Base sa obserbasyon, wala na'y hostong linya diha sa lamisa nga miabi-abi sa mong ayuda gumikan kay ang tanan buot makauna. Nga bisan si Kapitan Maravilis mihangyo na sa mga tinunan aron hapsay nga proseso. Samtang padayon ang ubang ahensya o buhatan sa pagamhanan nga padayon ang pagtunol sa programa haom sa tumong sa hatod serbisyo. Ang local civil registrar nga nagpadayon sa pagdawat alang sa libreng kasal sibil sa umabot Pebrero 14 og nasairan nga Pebrero 3 ning tuiga kutob ang ilang pagdawat sa mass wedding registration og nalakip sa gidawat sa venue ang birth certificate o PSA inquiries. Ang Municipal Health Office sa libreng check-up din diha ang tulo ka doktor nga miabi-abi sa gihanyag nga pag-alagad ubanan ini ang libreng tambal. Samtang solo force si Dr. Babing Altumira sa pag-ibot sa ngipon nga libre gihapong gitonol ngadto sa nakabenepisyo apan limitado. Samtang diha ang fogging alang sa pag-abog sa puloy-anan sa mga lamok nga kampanya batok dinggi nga balatian. Libreng masahe nga pulos trend sa TESDA pinaagi sa Community Training and Employment Coordinator uban ang manicure and pedicure lakip na ang alot. Ang Municipal Environment and Natural Resources nga padayong nagtubag sa padayong kampanya aron pagpananom sa kahoy din gitunol niini ang klase-klase nga fruit trees nga motubo sa maong barangay. Gitunol usab ni board member Johnny Dinlayan ang movable steel tent pinagi sa iyang representative nga si Barangay Kagawad Marlon Dinlayan nga magamit sa bisan unsang okasyon aron masilungan kung adunay mga kalihukan sa ilang barangay. Ang Municipal Agriculture Office mipahat alang sa mga mag-uuma nga narehistro sa registry system for basic sector in agriculture. Din girafol ang kalim-an kasakong branded nga abono ug laing kalim-an usab nga similya sa mais nga pwedeng maisprehan diha sa daruhan. Diha usab ang presensya ni board member Holis Monsanto nga matag hatod serbisyo makapadayag sa iyang padayong pag-alagad sa segundo distrito diin ang Lantapan mo'y usa sa iyang gisakupan. Ang gidugukan karon nga educational assistance kabakas niini ang mga buhatan sa pagamhanan sama sa budget, accounting, social welfare and development, treasurer ug mayor's office. Gawas sa Philippine National Police nga mikontrolar sa bagang duot sa mga tinunan sa kolehiyo nga miduso sa ilang requirements sa educational assistance. Diha usab ang laing national agency nga kanunay nakig-alayon sa programa, ang Land Transportation Office nga midawat sa gihapon alang sa student permit sa pagmaneho o registration ngadto sa mga sakyanan. Ang hatod serbisyo sa barangay regular nang gipatuman gikan sa pagamhanang lokal sa Lantapan pinagi sa amahan sa Lantapan
Kaabag na niini ang 15th Sangguniang Bayan din sa Barangay Bugkaon diha ang pipila ka membro niini. Napadayag usab sa Bugkaon ang tinguhang pag-usab sa buluhisan gumikan kay 2005 pa ang kasamtangang gibasihan sa pagbuhis ngadto sa mga tigpatigayon nga sumala pang musaka sa 10% na unya ang pagsingil niini kon hinayon nang ma-approve ang 2025 nga tax revenue alang sa lantapan. Nagpabilin sa gihapon ang road rehabilitation gikan sa engineering office kung asa irekomenda gikan sa konseho ang tumbok nga dalang i-repair. Padayon usab nga gitamdan sa mga voluntaryo sa barangay ang ilang pag-abag sa matag hatod serbisyo gikan sa mga barangay health workers, barangay tanod ug ang rehistradong kabalikat Civicom. Kumbati og salamat sa makadagan mga laagan.